Trapo-trapo lang, dapat atong ripo. Dapat sinaw dyan na perme. Ano gusto makadagit og pasahero ba? Labi na og mga college sa mga babae diya. Alangan, wala pa may booking. Magtrapo-trapo sa taginagmay. Yawag, tira na lang. Buti ka may paginahinay lang, pre. Kamatatsana ako ripo ba? Kumusta magmasahero si mong ripo? Okay ra sa pre. Medyo kusog-kusog man dyan ako kita rong adlaw. Grabe, bisag ripo ray mo motor na kusog yapang sakayan ba? Ayaw lagi ninyo kumpiyansahin ng ripo, pre. Inya ikaw, pre. Kumusta? Kumusta ang pamasada? Malagay pre, medyo nihit akong pagmamasahero karong panahon na. Palag nagay kaysahan na, pero okay ra, madala pa. Inya kato kaya si Mr. Lim, no? Katong niagi ba? Nakadagit sa nurse ba? Ay na, gahi na kay to karon nagpatato man gani. Sure, ay? Nagpatato oy na adre Bible verse. Bible verse? Oh, ambot Ay, nagbinutan na rin ang mao, day. Ambot gani, patchup-patchup lang to ya. Kuyaw, tiradag nurse, eh. Kuyaw nga sa kuha magliunta to ni Sakay kung wala lang pod ilog nimo. Kasi wala man ako gilog, pre. Napilian na jud ko. Gusto ra jud sa gripo. Bisag ako'y napilian, pre. Nailugan na gyapon ko sa rusi-rusi. Mga pare na akong mga pare. Kusog mamasayro, chika, rampilion. Kumusta ginabuhi? Tanawa ni tato. Tanawa. Ay, oh, tinudan na, gid ay. Mga proverbs. Mura jud ka balong basag Bible. Patato-tato mga Bible verse. Mura jud nagabasag Bible. Uy! Sumong ka pre, pagbuot sa kuha, do shall not confiance. Yung basa ram ko na patato mo ko ani kaya nakita na ko sa TikTok ba. Tanawa lagi, pasip-asip ra. Pasip-asip mga suyaon na jud kayo mo nya. Kamusta naman mo diri amura paminan ako namingoy mo ba? Nya kumusta po daw tong nurse nimo nga gi pasahero daw? Wala na pre sakay na kay sa kuha. Pilit kayo sa kuha oy. Pilit sa imuha. Imposible ka nang naong ni mo. Pamanto ni pilit siyang naong. Ay, yawan to pre. Nung sa, pamanto ni pilit tungod siyang naong. Nipilit matutungod siyang motor. Yawa naman ninyo mga istorya mo ra yun mo sa mga gwapuha. Sa true lang sa ta, pre. Mas arangan man mi si muha. Mas arangan mi sa imuha pero mas ako ang gipili sa nurse. Wala mo gipili. Gusto ko gani si mong motor, no? Dito nga si mong naong. Di po ko interested og nurse, na extra man ako. Yeah, pre. Kumusta man tong nurse, pre? Asa man to gyatod nimo? Gatod, dool ra pre dito ra gud sa kanto crossing. Naipaliko pa tuo pawala, then straight paliko pawala na pod. Dati layo, uy. Pila may gipangayo ato nimo? Na, ay na pangutan na, pre, kung pila giplite. Oh, makakita si Marjong no. Di na kailangan plite, pre kay number lang. Sapat na. Text-meet ba? Text-meet ba para pasundo siya, pakuha siya. Siyempre walo pa nga itong nurse. Di na nato na kailangan kwarta. Nurse na, okay na. Mao na, di na kailangan kwarta. Nya pag wala kwarta, manghiram ka sa kuha para pang gasolina. Grabe sabto na lang ko pre. Mora biyan akong bisyo pre. Ay, tama. Tawagan ako to nagkatun sa usa-una bito nakarusi. Ako igor mo kuna ko na text-meet kay para magpasundo sa kuha ba di matik na. Matik na aton din nato na siya. Oh. May nag-calling. Oh, nanawag ng nurse no. Nurse bye. Hello? Hilo mo pambigyan niyo. Hello nurse. Tabang, nurse! Uy! Tabang! Ano sa ba? Pito ba? Hello nurse. Asa ka nang ihatod ko be? Oh. Ay, mapasundo na ka. Nalang ko atuon nga lugar ba? Nakatoon. Sige, dali ra ko paabot sa maghihatodan sa una. Sige, matik adto ni dayon. Dali gamay ha. Pabutar ako dira Fights. Nawag na sa kuha niya, ansa man. Biyaan na tamo dira Pasi na! Pasin ako kay kamu. Panikamo to ninyo, pangita mo mga nurse code para sa inyo. Ilas tawan na. Puti ka may makabakray na mga nurse ani. Let's go, lupa ba? Wala lagi siya nakapang uniform. Okay ra. Lami kayo. Uy, nanang amo o abdi ka jud uy. Hi nurse! Grabe, walupag pamurma ni Muro nurse ay. Asang lakaw ni Muro nurse? Wala lagi ka nakapang duty. Naman jud ko imit. Imit? Unsa man na ka ng client nimo, pasyente nimo?
Dili oy, basta ihatod na lang ko. Basta ikaw na gani ang mohangyo, I am always on the go sa motnag. Walop kay kag pamurmaron ba? Sige na ihatod ako dagana ni istorya oy. Ihatod naganliti ka no, pero asa man ti ka ihatod? Dito ara sa una to, may construction site dito ah. Construction site? Tara, larga ta. Plaster na diriya kay ganahan jud kog masakay ko ba? Ginasakay na diriya lina. Sakay na dayon ay nagdugay-dugaya. Grabe pagkasiksiya ba yan? Sakay, dali. Yes, okay. Ready na? Sa construction site. Patay pa. Diriya, sigurado diriya jud ka muhunong na. Dili ka lagi na unsa di problema. Wala may problema pero murag construction site mo dapita. Mao gali no pababasa ko bi. Paba. Unsa man jud nga diri man jud ni hunong. Namad ko imit diri dapita. Naki-imit diring dapita. Kinsa man pud na siya? Basta maabot na siya taud-taud diri ah. Kinsa man jud imong meet up diri ah. Ay, mauna na siya oh. Kinsa man ning nakasakyanan? Muna akong kamita pong uyab na engineer. Uyab nimo nga engineer. Oh, mao di ay. Ay, Vic. Babe, sakay na sa akong car. Putik kamay naong nang Putik kamay naong nga ng engineera na mura magibaray kalima. Unsa to? Suga ba mo tingog dahil niya pero iro ra na dira. Ikaw na hinawain kay ka ba lagi nga na ang engineer man pod. Grabe ka, di ba ang nurse para man sa balabal driver? Isa ingon. Bitaw, kinsa may nagingon? Tingog na pong iro. Ako nag-ingon nurse dapat. Para na ka sa balabal driver. May pakabut-but ang nurse para nasa engineer. Babe, kinsa man ang natawanan na? Wala babe, habal-habal driver lang. Sa'yo balabal driver lang. Mao ni ako nasakyan na patod ko diri ah. Pila may plate ni mo ni? Nurse, dapat din na ka sa kuha ba? Tara, keep the change, palit nagdugpot ni mo. Ayaw. Nurse, dapat din na ka sa balabal driver ba? Dara, skalibo, keep the change. Kalibo. Maraming mo lang kwarta. Palit nagdugpod ni mo. Ay, tara na babe. Ay, napakigalis. Yata lang kayo sa kalibo. Tara, ay sa kalibo mo. Niplitin ako sa muli ka dito. Saman babe, let's go na, tara. Tara na babe, pasagdinan na siya. Tara. Nya, madto na ka. Di man ang nurse para ni sa engineer. Saman babe, tara. Let's go. Tikamay, abi ba na ako kan nurse para sa balabal driver? May lugan naman ni noon kong engineer. Kumo ko iswerte yan sa kong pasayro. Okay ra siguro kay naman po ko sa kalibo. Sa imayuan eh. Mangita lang sa siguro kong single mom. Wala ni kinabuhian ni. Nailugan na po ko. Wala tayo swerte. Pasin ka muna mo swerte. Nakoy games yung introduce sa inyo. Muna yung una game. I-click nyo ng link na sa comment section tapos click download. Mamili ka dira na register o login. Pero kay bago pa man ka, mag-register ka. Sa registration, ibutan mo dali mong cellphone number, password, verification code o referral ID din. Boom! Makasulod na ka sa una game din automatic na kay 6 free piso coin nga pwede nimo idula sa Dragon Tiger, Mines, Jackpot ug uban pa. Kaya rin mamili ka sa swerte mo dira. For example, dulaan na to ning Mines ha. Ana ra gud na mamili ra ka dira dapat likayan nimong bomba. Unya kung madawgan na kanya gusto ka mag-cash out, i-click lang nimo ng withdraw. Din butan nimo dira imong GCash account, GCash number, then OTP, din automatic maka-withdraw na ka. Unya kung gusto pa ka modula din outdan kag coins, i-bind gapon imong GCash dira. Mamili ka ng 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. Ikaw na bahala og pila imong top up dira basta kay i-bind ra imong GCash dira. Nya unsa man nagits ninyo? Kung nagits sa ganin ninyo, mo paasi na pug ko. Pangitaon ako kung swerte kung asa gibutang sa Ginoo.